Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon inyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 30 na. Buwan mahigala sa Septembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong buntaga mga higala. Atong unahon ang good news karong nga buntaga mga kaigsunan na ang mga kardinal, mga obispo o kaparian ni sa Sugbo karong adlaw alang sa solemn canonical procession and installation sa bag-ong arsobispo sa Sugbo nga si Most Reverend Alberto Abitoy. Straight to the point. Ibahigayon ni karong alas 9 sa buntag sa Cebu Metropolitan Cathedral. Straight to the point. So usa ka maayong balita mahigala alang sa mga Subuanon kay human mga kagalaan mi retire na si Archbishop Jose Palma ni ay bagong obispo mga kagalaan nga gipuli niya mga kaigsunan laing maayong magbalantay nga mupuli mahigala kang Palma ug unya na mahayag na ra ba kini mao ang obispo. Kay unang-una mahigala ako nakadungog ko sa iya mga humili indaykin. Usahay mo labang balang sa atong Facebook mga kaigalaan. Maayo ning iya mga humilis. Undanon kay ning mga humilis si Bishop Abitoy. Nakita pa nako siyang aura medyo maayo ning tawhana. Og tarong ning tawhana. In fact mga higala ato na mahayag naghapon day. Matud pa yes to godly projects, no to ghost projects. Straight to the point. Medyo doon ay pakabana kini mahigala sa katilingban, no? Dili namang mga kaigsunan ang pag-lead mga higala sa mga rights diha sa simbahan, kundili mo pakabana sab sa mga issues mahigalang may labot ang lungsod, may labot ang nasod, o may labot mahigala nga ang katawhan. Mahimo mga higalang mapanalipdan gikan mga higala sa mga lubo. Straight to the point. Mao ni ang magbalantay sa karniro nga manalipod gikan sa mga lubo. Kay kinini ang si Bishop Abitoy mahigala dito sa Bohol sa ako mga kagalaang nahibaw-an usan ni sa mga dunay krusada nga dili ning mga gidili ning mga vote buying. Og unya karon mga higala anindot ni, no? No to ghost projects, yes to godly projects. Ngon ang gideklarar ni Cebu Archbishop Designate Alberto Abitoy atol sa pagbisita ni kagahapon sa Cebu City Hall subay sa isyu karon sa lapad nga korupsyon sa mga proyekto sa gobyerno. Straight to the point. Importante masagod mahigala nga ang kinini ang pagwali, no? Ya sa simbahan mga kaigsunan naapod ang mga pagpakabana kay kanang mao nagiingon sa misa day nga atiman nga ang maayong Kristohanon mahimong maayong citizen, no? Straight to the point. Ang good Christian mahimong good citizen ining atong nasod. Straight to the point. So ato ning tagaag pagtagad mahigala kay medyo doon na ba ni kaisog sad nga mobangga mahigala sa mga taong dautan. Straight to the point. Medyo nindot ning doon na tay kakampi rong mga panahon na mahigala ang atong obispo mismo Sugbo mahigala nga dunay mga magampo alang sa mga matarong labi na mga higala ning dili ta mahadlok nga mo expose sa kamatuoran daghan po'y manghulga Straight to the point. Daghan po mga higalay gusto nga pahilomon. Ato ni tagagpagtagad robutagas tumuhon uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing balita, presyo sa lana dunay managlahi nga adjustment sugod karong mga orasa. Straight to the point. Ang presyo sa gasolina moubos og 20 centavos matag litro og ingon man, samtang ang diesel ug kerosene mosaka og tag 90 centavos ang matag litro.
Straight to the point. Sa Manila kin, dinay mo ubos, dunay mo taas, no? Porbida, ha? Katalig pagtagad lubutagas tubad-ubad usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin, ang gasolina dunay mo, ang lana may gala dunay mo ubos, dunay mo taas. Pero ang tubig pinaagi sa MCWD, Metro Cebu Water District, Metropolitan Cebu Water District o MCWD, mopatuman og 12%. Oy. Usbaw kini sa binuwan nga bayranan sugod karong Oktubre 1 alang sa mga konsumidor niini. Straight to the Ay, point. murag bugat-bugat nila. Ato ni tagag pagtagad sa mahigala sumanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, ako Bicol Party List Representative Saldi ko, human mga higala ni Padag Suwat. Pirmiro ni ingon mahigala kay bag-o naman Speaker of the House nga si Buji D. Ni ingon mahigala nga iya nang ikansilar ang Travel Authority ni ining Saldi ko. Kay kinigon mahigalang trabahante kas gobyerno, ma-elected man ka or kinini ang any official mahigala sa government, kinahanglan ko mo travel ka, doon na kay Travel Authority. Di man ka basta-basta mahigala, mananghid man ka sa mong boss, sa imong mga superiors din ha. So doon na kay Travel Authority. Ang problema ini karon, ikansilar na iyang Travel Authority isip pa congressman nga nagbiyahe mga sukin tigpaminaw. Papauli o na sa Pilipinas. Straight to the point. Primero si Saldi ko miingon mahigala mga September 25 niingon siya nga willing siya day nga muuli na din sa Pilipinas og moatubang matud pa ining mga akusasyon batok niya. Straight to the point. Apan kagahapon laing suwat ang niabot mo resign siya. Ato lang ni agi katawa-katawa kay basin nagtuo Saldi ko nga mo resign na kan ama na nimo na ulug-ulugan na nimo ang mga Pilipino. Dili pwede ng resignation lang ha. Manukot yun mi sa imong kadakong sayop, sa imong dakong sa og sa kwartang nabuwagtang mga higalas panulanan sa katawan. Di pwede nga imo laming ulug-ulugan og resign. Resignation is not enough. Dili ni enough. Kasi nagtuo ka nga paresigno na lang. Kini ni ang graceful exit na lang ka. Di pwede oy. Dako-dako ning kwartaha mga higala nga gi kaw-kaw gikan sa kaban sa katawhan. Manubag ka gyud ani, Saldi ko. Now unsa may implication niya pag resign karon? Niingon na mga higala nga mo resign siya, ang Travel Authority wa na. Kansilado na ang Travel Authority. Unya unsa may gamit og cancel ang Travel Authority nga civilian naman siya. Unsa pa may i-cancel di naman sa congressman. Medyo advantage gyapon niya ni. Ikaduha ni ingon pod mahigala si Speaker Bujidi, di na namo mapatawag sa Ethics Committee si Saldi ko kay di naman namo membro. Ayay pagkahanggaw day ni ining kalakiha. Murag pare-pareha mang Romaldes may gala kunuhay ni resign ipalutaw nga siya pay hero. Ganda rin pagtagad rumuntaga kay ni Anan ibuhi nag-statement nga di na namo mapatawag sa Ethics Committee kay di naman membros Kongreso. Unsa naman ning kalakiha di ay dai mangawat og chocolate mahigala sa tindahan dali ramang pick-upon, dali ramang mapreso, di ay mangawat og binilyon, wa may makaako bisag paghingan o pagpatawag na lamang. Karon buntaga kisa naman lay mo patawag. Kisa naman lay mo patawag. Ang Kongreso di na makapatawag, wa naman kuno. Wa gyud mi banggit mahigala sa lower house nga mapatawag sang Saldi ko. Wa gyud, bisag pa si Tubig Sangkong ingon sa man kano sa man ipatawag, wa gyud. Straight to the point. Pag-abot sa Senado si Ping Lacson ingon pod di pod mapatawag kay na may interparliamentary courtesy. Karon mga higala ang Congress pinagi ni Bujidi ingon pod di na gyud mapatawag kay di naman membro namo sa Kongreso so wa nang Ethics Committee wa na jurisdiction. Sige, okay. Wa na jurisdiction pero balikan na to si Ping Lacson. Balikan si Ping Lacson kay matod pang Lacson dili mapatawag tungod kay dunay interparliamentary courtesy kay congressman man. Nakaroon di naman congressman. Wa na interparliamentary courtesy bebe unsa may hitabo ning Ping Lacson ini ron. Ato mahigalang panid-an si Ping Lacson og maka-invite na ba? Okay? Senator Ping, good morning nimo diha. Yang katarungan dili na ito maimbitar kay interparliamentary courtesy kay congressman man. Karon kay ni-resign naman pagka congressman.
Atong pagtagad lumuntaga sa atong uban usab dining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ni-resign na pagka-congressman mahigala Saldico, laing balita mga sukitig paminaw misteryoso kayo tong nagnotaryo mahigala sa kinini ang affidavit niya tong ex-Marines nga si Orly Gutisa. Labihan to mahigala ka misteryoso ato ni mahigalang ato ni karong tiwasan paghisgot. Gumikan mga sukitig paminaw kay wa na di ay konektado dito inday sa BGMP. Bureau of Jail Management and Penology. Oy, naa dito konektado des gobyerno. Karon ang balita mahigalang dugang wa naman makit-i dito day. Sa BGMP asa naman kaintawon to si attorney ron. Straight to the point. Dapat mahigalang susihon sad ni naunsa kang kalakiha mahigala. Straight to the point. At aning pagtagad sab karong butaga sa paduman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nihimo sad mahigala og speech kagahapon ni deliver og privilege speech si Senator Chis Escudero. Ni akusar ni Congressman former Speaker Martin Romualdez nga digamit sa for later release FLR nga alokasyon aron ipamugos ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Nitubag pod mahigalas Martin og nanghimakak sa mga pasangil ni Chis Escudero. Naunsa naman ni murang nagkaguliyang na magyug maayo ni mga kagalaan. Straight to sa the laing point. bahin kanhi PCSO General Manager Royina Garma lain pang mga individual gilutsa na og warrant of arrest. Kalabot pagpusil patay sa usa ka opisyal sa PCSO nga si former general sa PNP nga si Attorney Wesley Barayuga. Straight to the point. Ayay ka, magkatilaw naging presuhan anis Garma mga sukitig paminaw. Presuhan na gyud mga higala ni kay na may warrant of arrest. Kini ug uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado